paglikay sa pagkagumon sa gidiling drogas, dili lalim ug tungason kaayo alang sa gustong motalikod niini. Usa kini sa kasinatian sa usa ka tinun-an nga nagumon sa gidiling drogas sulod na sa 14 ka tuig. Aduna ba kahay kay gayunan nga makalingkawa siya sa pagkaulipon sa drogas? Kini ang atong sayran pinaagi sa RTV Presents ni Chona Karon. Gihulagway ang gidiling drogas nga suliran sa katilingban. Gani ang paghitak sa gidiling drogas may usa sa mga suliran sa nasod. Dinhi sa Sugbo, libuan na ang nagumon sa drogas. Ang pagkagumon sa iligal nga drogas sakit nga angay ang tambalan. Ug ang kagustuhan sa usa ka adik nga hingpit ng talikdan ang paggamit sa drogas. Si Ana, 36 anyos, di niya tinuod nga pangan. Nagumon sa gidadiling drogas sud sa 14 ka tuig. Kakuwang sa pagsalig sa kaugalingon ang nag-agni kaniya nga mogamit og drogas. Nakigrelasyon usab siya sa usa ka drug addict nga nakatukmod kaniyang mogamit. Naamang effect ang drugs towards nako and maybe sa other users nga muhatag gini siya mag fake nga illusion nga I'm a really cool person, ana. I was young at that time, wala kay friends, and then siguro nasa ko sense of adventurism. I wanted nga murag I was different from everyone else. Ana. So mo to siya ginahan ko sa effect sa drugs nako emotionally, mentally. So na nato illusion nga mas feeling nako bright. Naundang siya sa pagtuon, nangawat og kwarta sa ginikanan aron ikasuporta sa iyang bisyo. Hangtod nga milayas sa iyang pamilya. Siguro more than 3 times, like twice siguro ko gipablatter by my own father kay nang hilabot ko kwarta. Gipadakop ko sa akong mama, gibutang niya ko niya facility. And even while na ako sa facility early on, resentful kay ko. I was thinking, igawas jud nako, bantay lang mo, ana niya koan kanang wala gyud ko na I thought gani nga literally pakamatsan jud nako ang bisyo. Apan miabot gyud ang panahon nga midesisyon siya sa pag-undang sa ginadiling drogas, Hulyo 2016. Gihulagway ni Ana nga darkest day sa iyang kinabuhi ang pagkagumon sa illegal nga drogas. Ug sa dihang mipaubo siya sa aftercare program sa Dakban sa Talisay, inanay nga nagbag-o sa iyang kinabuhi. Ang recovery addict knows nga it's a daily struggle. Biso jud kayo. And siguro people from the outside will think, unsa man 2 years, o unsa man 3 years, di ay, ana. But people who are not in our shoes do not know kung unsa siya kalisod. But because people take care of me, Doc Bout took care of me, Tatay Nestor, RTG, o kinsa pa na, I could name a lot of people. So siguro mo nang kay bawa siya nga, it was a struggle. Muhapit tulo na katuig nga limpyo si Ana sa illegal nga drogas. Gani ni atong Marso 15 ning tuiga, siya ang pinasinunggang dinapit sa graduation sa kapin usa ka gatos ka mga drug addicts nga nakatapos ubos sa outpatient rehab and aftercare program sa Dakbayan. Mipaambit siya sa iyang kalampusan batok sa pagkagapos sa drogas. Saksi si Dr. Ray Bautista, ang tagduma sa aftercare program sa pakigbisog ug kalampusan ni Ana batok drogas. Kita ko na niya sa primerong adlaw nga na-sober na siya ba. And seeing her right now, it's a validation that we are doing the right thing. Si Ana Karon ang usa sa nagpasiugda sa pagbukas og community-based treatment sa lungsod sa Minglanilla, pinasubay sa programa sa Talisay City. Kanunay na usab siya nga moadto sa kabaranggayan aron magpahigayon og drug symposium. There's no turning back akong kahadlokan kanang I might make just one mistake kunya di na ako kabalik. And it's the same thing my mom will tell me, if you make the same mistake, you don't know if ugma napako parang tabang nimo. I'm just very blessed to have people around me who made recovery easy ba. So I owe it to them and I'm giving it back. Mipadayon si Ana sa pagtungha. Incoming 4th year na siya sa Talisay City College sa kursong Bachelor of Elementary Education ug usa siya ka scholar. Balik na usab ang maayong pagtagad sa iyang pamilya.
Dili pauwahi ang tanan kung ikaw mismo gustong magbag-o og determinado nga muling kawas sa gapos ug sa tunglo sa gidiling drogas. Uban ni Marlon Melgaso, ako si Chona Carlon ug kini ang akong short dokyo.